Mayong adlaw mga higala. Dinhi sa atong istasyon di eksipyat dalang panan sa mga kabus nga mumaniho sa ubas. Dito sa atong istasyon na doon na kita'y dawaton sa karon nga plus report nga karon lamang misulod nining mga takna gikan sa pakisusi gikan dinhi sa atong dakbayan. Atong dawaton si report 2251 69 at tuwad tuali 69 numero 69 kung 69. Ano yung iyang plus report? Pasok! Numero 69, pasok! Ano na kita sa plus report nga musulod karong nga orasa dinhi sa atong lungsod sa barangay Di Makilala, Labangan, Pagadian City. Ano na isa kautong puti nga nabangga diha dayon patay ang makina. Apan ang sakay niini luwas og safety ug ana nakaron sa ilahang Pinoyanan nagpaayo sa iyang sakyanan. Mao katong atong plus report nga adlaw kini si Bagting 69 Baptas. Daghang salamat sa imuhang mga report, Bagting 69 dinhi sa atong istasyonan. Di eksipyat dalang panan sa mga kabus nga manihog sa ubos. Daghang salamat. Kung sa man ang itang mulong sa magsibya, kay labot ang istasyon ini, yalaman ka na. Yan po mga kabakak. Salamat sa ato ang reporter nga niabot karong mga orasa. O sa pipila lamang ka mga gutlo, aduna kini mga pahinumdum. Wow! Ang sarap, Mami! Sa lahat ng mga kinuluto mo! Bakit ano nangyari? Bakit paig? Yan po nangyari sa kanyang luto mo. Kasi advertise mo, Mami, ha? Bakit po? Ano nangyari, Mami? Nabaliw na kaya to si, di eksipyat dalang panan sa mga kabus na mumanay sa ubos. Okay, atod kaninyo sa... hatod kaninyo sa usa ka maayong pagbahakak ni bahakak vlogger ning iyang istasyon. Daghang salamat sa nag-sponsor. Thank you very much sa inyong lahat mga kaibigan. Nandito na kayo, pasok kayo sa aking istasyonan. Ato kining dawaton ka sa ka lalaki manawagan sa iyang amahan nga ana karon sa dili na sayop dahil yung pagkabasa sa mga reporter. Usa ka anak manawagan sa iyang mga igsoon kay ang iyang amahan ana sa balay tambalanan. Ayan. Sige dong, sulod doon sa problema dong, panawagan lang si mong mga igsoon karon na atong maintirtin og matagan og pagtagad og kinsa man na makadungog nining maong sibya palihog pahibalos sa hingtongdan. Manawagan unta ko, Kol. Unsay angkol? Naatadre sa istasyonan dong. Ayaw pag-angkol. Sorry, Kol. Manawagan unta ko, Kol. Kol. Sir, manawagan unta ko, sir, sa tanan natin mga igsoon. Diya sa lungsod sa Cotabato. Nga mga igsoon ako. Palihog mo, paminaw sa tanan akong mga istoryag panawagan kay ang atong amahan ana sa balay tambalanan. Ana sa ospital na sulod tungod sa iyang gibating balatian. Paulay mo siguro dinhi sa atong lungsod sa lungsod sa Bukator. Tor. Kaya ang atong amahan operahanan. Siguro mo pauli karong adlaw nga Lunes kaya ang atong papa operahan sa matris. Dong, unsa may nahitabo ang imong papa operahan sa matris? Papa man kani mo nganong matris man? Mr. Announcer, sorry po. Wala gyud ta magkasinabot. Ngano man? Unsaon na to pagkasinabot nga wa man gyud ka makasabot sa akong bot ipasabot. Unsa man ay bote mong ipasabot dong?
sa imong mga report maglibog bisan ng ako nga announcer mismo naglibog ko sa imong panawagan diha. Papaulyaw nimo imong mga igsoon karong Lunes kay imong papa operahan sa matres. Ako naglibog hasta ang atong matigpaminaw niini mahibulong. Wa jud ka masayod kol. Kol na pod. Gingnan nga Mr. Announcer. Sorry kayo sir. Ang ako monggong bot ipasabot. Akong papa operahan sa matres. Unsa din ang adlaw sir? Ang sunod sa Lunes di ba matres? Operahan sa matres. Sa Lunes dahil papaulyo ng imong mga igsoon. Kay imong papa operahan sa Martes. Martes dahil di matres. Ayan po mga kabakak, ni Galab shout out no. Dili kay tatantong drama. Pero alang ni atong mga tigpaminawan ning atong istasyon. Di eksipyat dalangpanan sa mga kabus nga mumaniyo sa ubos. Aduna kita usa ka plus report nga atong pagadawaton na mahitungod kini ang iyang report karong umabot nga Valentine's Day. Ayan. Usa kini ka babae nga walay matris. Sige, pasok. Wala ka pasok kay way signal. Ato sang palabyon sa mudawat ug mo pa itukar ta sa usa ka pahinomdom. Usa ka pahinomdom gikan sa ato ang sponsor by mangita sa ta. Mega love shout out natong tanan mga kaibigan, mga kaigsunan. Bisan dili ta mga igsoon apan kauban ta nining ato ang bisyo dinhi sa YT. Ala sulod pasok paminaw kamo nining atong balita, udtohong mga balita o buntagong mga balita diha sa inyong nasod apan dinhi sa lungsod ug nasod sa Pilipinas adlawan pa karon udto sa alas 12 niining adlaw. Ato kining paminaw ng usa ka mga magsibya nga adunay nagapagahisgot-hisgutan sa iyang mga problema sulod sa iyahang kinabuhi. Ayan. Sulod-sulod pasok mga kaibigan ug paminaw kamo nining ato ang mga hisgutanan. Niadtong panahon sa 1986 wa pa mataw si Magellan. Tao natin Magellan na 1986 magwang sige sulod pasok mga kaigalaan. Kay kini atong video way lami, no? Aron paminaw aron atong mahidunggan. Istang malasa. Sige sulod pasok no. Kaya kini atong pagkahisgot-hisgutan karon gumikan kini sa walay hinungdan nga tumong. Sige atong dawaton kini usa ka plus report nga mosulod nining buntaga. Dina sa inyong nasod apan nining udto kaudtuhon ri sulod sa Pilipinas. Mga higala. Adunay usa ka dakong hitabo bangga didto sa cruising sa nining atong lungsod, cruising kanang nagkuros ang dalan nga may singseng. Mao nay nahitabo didto kadunay usa ka dakong bangga nga porting loya kaayo sa usa ka tawo. Pagkabangga diha dayon lagpot ang ulo na hibulag sa iyang lawas, no? Apan naglisod og ugkat ang mga kapulisan niini tungod kay ang maong ulo nagbarog og duolon mangluwa. Puting loya gyud mga higala sa maong ulo sa nadisgrasya apan lisod pag-ugkat kay basin og aduna kini kagaw ang iyang laway. Ayan mao kada tong plus report nga nisulod nining kaudtuhon sa ato ang istasyonan. Ang atong istasyonan nga nakanunay nagayaw-yaw naglagapak sa matag adlaw di eksipyat dalangpanan sa mga kabus nga mumanihos sa ubos. Og kamo adunay mga problema haladol dangop kamo kanako. Kaya kanang inyong problema atong padakon. Ayan na po mga higala dinhi sa ato ang istasyonan. Kanunay kining nagsuporta sa tanang mga taong walay suporta silang kaugalingon. Sulod pasok kay atong pasudlon og ang aduna sa sulod atong pagawson sige na. Larga mga higala kay kining atong istasyonan kanunay nga andam sa pag-alagad sa tanang mga katawhan nga nagkinahanglan og panabang. No, apan kamo nagkinahanglan ako kaninyo sa inyong panabang alang sa pagpalambo nining atong istasyon. Pwede kamong magpadala sa inyong mga sponsor. Ala, email lang ninyo sa ako ang email inglisamark@yahoo.com. Dili na mo akong email ay.
Mga kabakhakan lamang kini atong mga ginagawa araw-araw. Saba ni mo oy. Ma'am Judith, saba kay ka sige gaw-gaw dia. Hinayan to gamay ang tingog Ma'am Judith. Nagilis mo de. Daghang salamat po sa nag-sponsor. Ayan. So, mga igala, ato na sab kining pasudlon ning usa ka balita. Okay mga higala, sulod pasok din sa atong istasyonan ug ato kining pasudlon ang usa ka advertise no. Usa ka advertise nining maong kaudtohon kinsa kadtong adunay mga gugma, dakong gugma labi na gyud sa pagkaon og mga ice cream lover ato kining ipadangat kaninyo ato ang produkto ninyo yugsoon nga gwapo nga kanunay nagatubang sa inyong harapan, nagpakita sa kaninyong harapan at palaging sumusuporta. Huwag ninyong kalimutan pagbisita dito sa aming tahanan na mayroon kaming dalawang sizes po sa aming ice cream. Affordable kini og lamian, masarap kini. Masarap nito, sarap nito. Hindi ito bola. Ayan po, masarap ang ating ice cream. Bago kayo kumakain sa ice cream, pag kayo mag-order sa akin, ilista muna ang inyong pangalan. Pagkatapos kayo nakakain, makalimutan nyo sa sarap ang inyong pangalan. Ayan po. Shout out sa lahat ng mga kumakain ng ice cream. So, dito lang tayo nagtapos sa ating programa. Ang programa na walang kaprogram-program dito sa atong istasyonan. Stasyonan sa Diiksipyat dalang panan sa mga kabus, mumanius sa bus. Salamat sa atong station manager, Bahakhak Vlogger. Ag salamat usab sa atong soundman, Mark Inglisa, Bahakhak Vlogger lang gihapon. Director, Bahakhak Vlogger lang gihapon. Ug ubos sa direksyon, si Bahakhak Vlogger lang gihapon. Ug wala na mo'y mahimo kung ako ni tanan, kay wa mo'y labot, ako ra gihapon ning paningkamot. Kaluoy ba ninyong mga tigpaminaw? Kay wala gyud mo'y mainyo, kay ako ra ni puro. So daghang salamat sa nag-sponsor ug maayong hapon kanatong tanan. Ugma na pod sumpay ni nga atong sugilanon. Sugilanon nga naguluhan. Bahakhaki ang mga problema aron mawala sa imong hunahuna. Ang mga problema nagkinahanglan kini og bahakhak katawang daghan aron malipay ang tanan. Shout out sa tanan nga mga kamiguan ug kaygalaan. Dili na ako bugaton ning potlon kay daghan pa kay istorya dili mauman ning adlaw. Bye-bye. Iba na, ibang-iba ka na nga. Wala na bang halaga ang tinitibok ng puso ko? Wabay mo katawa diha tungod sa akong kanta, kay mo abot na gyud ang Pebrero 14. Kinsa man, kinsay walay